The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Colossians 2:6-7. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. John 14:15. If you love me, keep my commandments. 1 John 2:4. He that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. Joshua chapter 1 verse 9. Have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. Philippians 4:11-13. For I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. And in any and every circumstance I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through Him who strengthens me. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang ato pagsusi sa atong kaugalingon. As our SOP, gikinahanglan atong sundon kini kun buot kita nga magmabungahon o magmalampuso na atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nga atong isugid ang tanan ng mga salang nahimo niining adlaw, sukad pa kaganiyang buntag sa atong pagmata hangtod ning higayuna. Kay kining maong mga sala, kung dili na to isugid ngadto sa Dios nga mahan, mahimo lamang kini nga a barrier to our study. Babag o ananay ali nga ang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang ministry sa pagtudlo sa kamatuoran. So, gikinahanglan nga ito paggamit sa 1 John 1:9 nga mao ang gitawag natong rebound technique. O pahinumduman ka nako nga dunay agenda nga atong sundon niini when we use this principle of 1 John 1:9. Number 1, we have to name our sins. Number 2, we have to isolate our sins. Number 3, we have to forget our sins. Number 4, keep moving, padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aron ikaw sibog ngadto sa unahan sa imong spiritual momentum, pagbuylo sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Apanalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi. Giauhag ka, giagda ka sa pulong sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Way laing manluluwas si Ginoong Jesucristo ra. Acts 4:12 nga nag-ingon usab. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. John 3:3 o John 3:7 nag-ingon usab. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Busa sa hilom atong igahin ang pipila ka gutlo sa pagsusi sa atong kaugalingon bahin ini aron kita maandam sa pagpadayon sa pagtuon sa kamatuoran. Magampo ta. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again. Ngayon mo kami gidala din sa among naandan nga dapit nga among paghimuan ini among pagtuon sa among pulong. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya ang imo kami gidala din grasya nga nagaginhawa pa kami nga skill pa among panglawasok na pa kami kalantip sa among pangunahuna kining tanan grasya. Gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, kortesiya. Dili kami takos. We don't even deserve to live. We don't deserve it, we don't earn it, we do not work for it. Salamat ning tanan o Dios. Subani kami, tudloi kami sa imong mga kamatuoran ni ining adlaw sa among pagpadayon. Ini among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato nga mga kaigsuonan diyan ni Kristo, fellow believers. Apil na mga dili pa magtutuo nga dunay kainit sa pag kat-on sa kamatuoran. So, welcome kaninyong tanan. Labi na kaninyong mga subscribers nga nagasunod na gyud ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Now, by the way, kini nga atong ministry nagsugod magin just to refresh our mind. Nga kini nagsugod kita nining atong evangelistic ministry sa Vic Balbido. Grasya kini. Namugna kini, hinatag kini sa Dios. Giandam kini niyas kaniya tungwa pang tanan in eternity past. Kini gi pahiluna sa Dios. Alang sa pagsabwag, pagsangyaw sa kamatuoran o appeal of course ang maayong balita sa kaluwasan. Alang sa mga di magtutuo o alang sa mga magtutuo ang doktrina nga atong gitun-an adlaw-adlaw. So, we have started this ministry 2017 and about the month of July. So, taon-taon kita. More than 3 years na ang atong ministry o nag-aagad lamang kita sa plano sa Dios nining tanan sa iyang paggamit kanato. So, grasya kining tanan. Naibaw naman kung sabot sa grasya, lihok o buhat sa Dios alang kanato. Igo lang tang mo dawat, either mo dawat mo sa likway. So, aniya kita, nagpadayon kita, naglahutay kini, gumikan lagi sa grasya sa Dios. Lihok sa Espiritu Santo. Kay siya man ang maghatag kanato sa kalig-on, pag kadasig o pagpadayon sa atong pagbarog sa kamatuoran. Siya lamang ang atong iagad. Without God, the Holy Spirit's power, wag yun, dili mo lahutay kining atong ministry. Okay? So, kaninyo nga mga bago, welcome. Kaninyo mga daan, welcome of course. So, ato kining pahimuslan karon. O by the way, niya pa kita dupot karon ni ining atong tunanan nga gisugdan nato kagahapon. Doktrina kini bahin sa unsa ilhanan sa matuod nga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. The mark of a true believer in Christ. Okay, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Unas tanan.
kung wa ka pa makadawat kang Ginoong Jesucristo, na I'm addressing this to you if you are an unbeliever. Wala ka pa'y kaluwasan kung wa ka pa makadawat kang Ginoong Jesucristo. Ingon nga imo nga manluwas. Now, kini nga itong pagkahisgutan o gihisgutan, mao ang makapausab sa eternal o dayon mo nga padulngan, your eternal future, o makapasugod nimo sa pagsubay sa matuod nga kalipay dinhi karon sa panahon og hangtod sa kahangturan. Now, atong gi-establisar ang prinsipyo nga ang Dios nga Amahan mipadala sa iyang anak nga si Ginoong Jesucristo kinsa namatay isip atong personal nga puli, our personal substitute, namatay siya dito sa krus. Kung tuuhan ta ang gibuhat niya dito sa krus, kana nagpasabot nga atong gidawat siya nga atong manluluwas. Mao kana ang katinuoran, mao kana ang kamatuoran. Ug matud pa sa 2 Korinto 5:21, siya si Ginoong Jesucristo kinsa way sala gihimo nga sala alang kanato, aron sa ingon ni ana kita mamahimong pagkamatarom sa Dios pinaagi kaniya. Now, mo kana ang una natong gi-establisar. Okay? Ang ikaduha, wa tay pagabuhaton, we don't have to do anything. Kung bahin na sa kaluwasan, gawas ra sa pagpili nga tuuhan ta sa Ginoong Jesucristo, ingon nga atong manluluwas. Okay? So, mauna ang ikaduha nga atong gi-establisar. Ikatulo, angay natong masairan. By the way, kini i-address nato ngadto sa mga di magtotoo. Angay masairan sa usa ka unbeliever dili magtotoo nga siya nahisalag, he is lost. Una pa siya makaamgo nga nanginahanglan siya usa ka manluluwas. Mo na ikatulo nga atong gi-establisar. Okay? Now, ang ikaupat, mahimo nimo sa pagtuo sa Dios apan dili kaluwas. You can believe in God but you are not saved. Kaya matud pa sa Biblia, ang issues kaluwasan mo kini unsa may imong hunahuna bahin ni Ginoong Jesucristo. What think ye of Christ? Mateo 22:42. Mituo ka ba kaniya? Bueno, naidaghang mga tao nga moingon og nagtuo man kog Dios. Apan ikaw nga nagsulti niya na pangutan-on ta ka niini. Mudawat ka ba sa kamatuoran nga si Kristo namatay agi og puli alang kanimo? Mudawat ka ba? Nagtuo ka ba nga wa kay sarang mahimo sa pagluwas sa imong kaugalingon? Ug nahibaw ka ba ubos sa kapungot sa Dios ka? Kaya ang Biblia nag-ingon man diha sa Juan 3:36, so, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makatilaw og kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. So ang pangutana, dili nga nagtuo ka ba nga naay Dios? Dili na. Ang pangutana mao, ang gustong pangutana mao nga, mudawat ka ba nga ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo usa kadto kapag puli nga kamatayon alang kanimo? Kay kung dili ka mudawat nga si Kristo namatay ingon nga puli nimo, dili ka luwas. Di ka subo ko niya na mao ka na kamatuoran. Dungga ka na, sabta ka na. Higala dili ka makaadto sa langit kung dili ka mo dawat niya na nga kamatuoran nga si Kristo namatay ingon nga puli kanimo. Apan ingon ana kayano. Okay. Karon mo ato si kalima nga gi-establisar nato. Mahimong luwas ka
o mahimong maluwas ka bisag pila pa imong panuigon o sa bisag asang rapit. Ang pagkatao pag-usab, being born again, way labot niini ang edad sa tao. Mahimos pagkatao nimo pag-usab, you can be born again sa edad nga 7 ba, 47 o kaha 70 anyos. Well, ang akong adlaw natawhan, April 20, April 20. Apan ang Hulyo 22 ako nataw. Now, ang una kong adlaw natawhan, mao ang adlaw nga ako nahimugso physically. Ang ikaduha kong adlaw natawhan, akong espirituhanon nga adlaw natawhan, mao ang adlaw nga ako natawo pag-usab. The day I was born again. Now, alang ka nako, dako gyung dungog nako ang pagkasayod sa akong tukma nga pitsa sa akong ikaduhang pagkatao. Sanglit, nahitabo man sa nagpanuigon pa ko 38 anyos, 38 years old. Ug dili ko malimtan kadtong bililhon pag-ayong gutlo sa akong tibuok kinabuhi. Diyaw may naluwas ako niyanto. So, ikaw ay suon. I'm talking to you as a believer now. Nahibaw ka ba kanusa ang imong ikaduhang pagkatao? Well, di tingali ni mo mainumduman ang saktog yung pizza, hinoon, di man pud kinahanglang may bawaan gyud ang tukmang pizza sa imong pagka-born again tungod kay nasayran man na sa Dios. Apan di man gikinahanglan nimo ang pagpakatao pag-usab kung buot ka nga magkinabuhi sa eternidad dito sa langit uban sa Dios. Now, ang 1 Juan Kapitulo 5 versikulo 1, nagkanayon og anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Nahimo kang anak sa Dios kung ikaw nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Diha gani tao nga natawo pag-usab sa dulang kaliguanan. Kining dulang kaliguanan, bathtub. Tinuod na. Dito tong tawhana sa bathtub, sa dihang iyang gituuan si Kristo ingon nga iyang manuluwas. Di mangud mo balik kung diin kang lugara maluwas. Ang mainungdanon gyud mao nga imong sundon ang mando sa Dios nga imong tuuhan nga si Kristo namatay dito sa cross isip puli alang kanimo. Tungod kay si Kristo mao may mibuhat sa tanan dito sa cross bahis kaluwasan. Iyan ora ang kaluwasan o kini mao ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. You see how simple it is. Dili mangud buot ang Dios nga maglibog ang tao. Iya kining ingon ini nga tinaw, tataw. Nawa nagyuit ka pangulipas ang tao. Namatun pas mga buhat 4:12 ang sige sulti diha. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinis kalibutan. Wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga mo'y makaluwas kanato. So, okay, anian sa prinsipyo nga atong isgutan. Bahis kaluwasan, ang kaluwasan sa tao, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. At ito si ikaunom nga i-establisar na to. Dili ka maluwas, pinagi sa dili mo pagpakasala. Okay? Mo na prinsipyo. Nahibaw ka ba si bisag kinsang makabuhat og sala? Si bisag kinsang may makabuhat. Ang mga Kristohanon makasala. Ang mga dili Kristohanon labaw ng makasala. Ang tanang tao makasala. Ang gisulti diya sa mga
taga Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Sa in English, popular kaayo kini nga, all have sinned and come short of the glory of God. Now, paminaw, bisan pa ug niini higayuna ang matag usa ka tawo dinhi sa kalibutan mohunong sa pagpakasala karon, niini higayuna mismo. Ugwa na gyoy magpakasala. Okay? Ibutang ta. Imposible kana. Imposible man. Apan ibutang ta lang nga mahitabo kana. Bisan pag mahitabo man galing kana nga lagi imposibleng mahitabo. Bisan pa niya na wa gyoy mahiduol ngadto sa langit. Wala gyud. Abi gud nimo. Ang sala dili mao isyu. Kapila na yun din natong hisguti. Ito ginigibalik-balik karon di na yun na makalimtan. Ang sala dili mo isyo. Ang kaluwasan God, wa lagi labot ang sala ni ini o ang pagkamaing tao o pagkadautang tao. Way labot. Ang bugtong isyo sa kaluwasan mo kini. Bahin unsa may imong unsa may imong hunahuna bahin kang Ginoong Kristo. Mateo 22:42. What think ye of Christ? Paminaw. Dili mo bali sa Dios kung unsa ka kabuutan o pagkamoral ingon nga Kristiyanon. Ako itong i-rephrase. Dili mo bali sa Dios kung unsa ka buutan o pagkamoral sa usa ka dili Kristiyanon. Okay? Now, this is about unbelievers. Pwede niya sa pagka hinimbahon matag Domingo nga Sunday school sa matag semana, mahimong magdiniyo siya basa sa Biblia adlaw-adlaw. Pwedeng mutabang siya niadtong mga tiguwa nga mulabang sa daan. Dili mangupya og test, dili mangawat bisag usa ka sentimo, dili mamakak bisag gamay. Now, why bisag usa ni ining mga maayong buhat ang makaluwas niya? Wala o wala gayod. Sabtag yun na. Hinoon, ang pagkamaing tao o pagkabuutan halang don og dalaygon, di ba? Tinuod man na. Very admirable. Now, kinahanglan man gyud nga kita magmaayong tao apan ang pagkamaing tao God dili ni tiket ngadto sa langit. Ang pagmaayong tao dili makaluwas nimo tungod kay ang mga dili Kristiyanon patay man diha sa kasalanan o sa sala. Ug ikaw nga magtotoo. Now, this is addressed to fellow believers. Ikaw nga magtotoo, gipabuhi ka pa ni Ginoong Jesucristo. Kinsa kaniadto sa di kapaluwas patay diha sa kasalanan ug sa mga sala. Episo 2:1. Matud pa ni Ginoong Jesucristo diha sa Juan 14:6 unsa popular nga bersikulo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi pinaagi kanako. Now, tutuki ra gud pag-ayo ang gisulti sa balang kasulatan sa iyang pag-ingon sa tataw nga ang dalan dili usa ka dalan. Okay? Way tao ang makaadto sa langit gawas kun iyang tuuhan si Ginoong Jesucristo. Now, laing prinsipyo, si Jesucristo ra ang bugtong dalan o paagi sa kaluwasan. Si Jesucristo maoray bugtong tinubdan sa kinabuhing walay katapusan. He is the only source. The only, underline that word, the only source of eternal life. Primero Juan 5:12 nagaingon, ang mudawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi.
Nawabi nimo, ang kaluwasan dili relihiyon. Ang kaluwasan dili usa ka ritual o seremonya sa relihiyon sama sa pagbautismo. 1 Korinto 1:17. Ang kaluwasan dili usa ka buluhaton nga personal nga sakripisyo o pagpanaad. Ang kaluwasan dili pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga dili makabuhat og sala. Di man ipag-ayo kini. Ang kaluwasan wala na lain kundi pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Roma 6:23, kaya ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Diha usab sa Mateo 11:28. Si Jesus miingon og, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Now, ang pulong diha nga pahulay, rest, mao ang Griego nga pulong anapao. Anapao. Okay? A-N-A-P-A-U-O. Kanang pronounce ka na og anapao. Now, tungod kay kining maong verb, anaa man sa gitawag in English og future tense, active voice og indicative mode, kini nagkahulugan nga sa higayon sa imong pagdawat ni Kristo ingon nga imong manluluwas, mahimo mo nas pagpahuway o sa in English pa, relax ni ana yung higayon na. Ang anapao nagpasabot og paghatag og intermission o break sa paghunong gikan sa buluhaton. Una-una alang kana ang pagkalingkawas o pagkagawas nimo gikan sa merkado sa pagkaulipon sa sala, slave market of sin. Okay? Okay, ang ikapito na sad nga atong i-establishar mo kini, ang kamatayon alang sa dili magtutuo, the death of an unbeliever nagkahulugan og pagkahimulag niya sa Dios. It means separation from God. Now, daghang mga tao nga ilang lainon og pagsabot, bahin og kamatayon tungod kay o man sila makasabot sa kalahian tali sa duha ka matang sa kamatayon nga kanunay gisgutan sa pulong sa Dios nga mao ang espiritual nga kamatayon o pisikal nga kamatayon. Naubahin espiritual nga kamatayon, ang tanang tao na himugso din sa kalibutan nga buhi pisikal apan patay espiritualmente. Ato naman ning gisgutan, ato na sa ning usbon nga kitang tanan nga nahimugso ning kalibutan na tungod kay kita mga kaliwat sa atong unang mga ginikanan si Adan ug si Eva nga nangalaglag, kita naunong na panunod nato ang ilang sala, ang ilang nabuhat nga sala nga panulundon. Adam's original Adam's original sin. So ang formula comes out, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao kanang formula that applies to every member of the human race. Why exempted? So tungod kinatao manghingpit si Ginoong Jesucristo on his part, pinagi usa ka birhen, ang og busa wa siya kinaiya makasala. Okay? Wa siya matakdi, wa siya matapti og kinaiya makasala. Siya na tao nga dinay lawas kalag og espiritu. Gitawag siya og trichotomos. Ang tao nga may komposisyon nga tulo, lawas, kalag og espiritu, tawhanong espiritu, gitawag na siya og trichotomos. Sa laing bahin,
Tungod kay kita gipakatao man nga may kinaiyang makasasala. Kita na tao nga dinhay lawas o kalag. Ra. Okay, duha ra. Apan way tawhanong espiritu. Isi 1 Corinto 15:22. So, imbis trikotomos, tulo, daikotomos rata. Okay? Nakita nga tao dinhi sa kalibutan. Ng pagkatao mangita nga daikotomos, lawas ra o kalag. Nabasahan na sa 1 Corinto 15:22. Naugbahin sa physical nga kamatayon, physical death. Kung magpabili ng tao nga patay espiritualmente sa wagyo'y pagpagkatao pag-usab, he is not born again. Sa gayon nga mamatay siya physical, mubiya ang iyang kalagi ka siyang lawas o muadto ka ng iyang kalag dito sa impyerno. Aron ka na maghuwat nga paghahukman dito sa dakong puting trono. Great White Throne Judgment. Ang matag usa ka sako sa kaliwatan sa tao makapili. Buot ba niyang mataos makaduha o mamatay sa makaduha? Na ato maning gi-establisar po. Now, laing prinsipyo. Ang mga Kristohanon mopili og kinabuhi. Ang mga dili Kristohanon mopili og kamatayon. 2 Corinto 2:16 nagaingon. Alang niadtong nangalaglag, mao kini ang baho nga makamatay. Apan niadtong ginaluwas, mao kini ang kahumot nga makapabuhi. Now, ang Biblia nagahulagway og duruha ka kamatayon alang sa mga di magtotoo. Ang una nini mao ang natural nga kamatayon. Natural death. Ang mga tao mga matay sa nagkalain-laing pagi, pinagtingali sa atakis kasing-kasing o pinagibag disgrasya sa dalan o ang uban pinagig kanser. Gani ang uban mamatay gikan silang pagkatuogra. Unya ang uban pun mamatay pinagig paghikog. Mao kini ang natural nga pagkamatay o kamatayon. Ang una nga kamatayon, the first death. Now, matud pas mga Hebreano 9:27. It is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa, tapos niya na hukman siya sa Dios. Nawalang sa dili magtotoo for an unbeliever, ang ikaduhang kamatayon mao ang dayo na nga paghukom dito sa wa nay katapusang kalayo, eternal fire, sa paghukom nga giandam alang kang Satanas o sa nangalaglag nga mga manulunda o pasalmutan kinis mga di magtotoo. Nanas pinudayag 20:10, Mateo 25:41. Now, ang Biblia nagkanayon nga ang mga dili magtotoo, mga matay ni ining ikaduhang kamatayon, human kini sila pagahukman ni Ginoong Jesucristo didto sa hukmanan sa dakong puting trono, Great White Throne Judgment. Nianang tungura usab, ang kamatayon pagabuntugon ug mo'y hinungdan nga mao kanay makahimong imposibles kalag sa di magtotoo sa pagkamatay ug unya maundang ang iyang paghimatay. Pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Uban sa wanay paglaom sa pagkamatay, ang dili magtotoo atubang ug wa nay pagkatapos nga pagkasunog ug wa nay kaikyasan. No, di ba na makalilisang? Kuyaw. Kulba. Tiyaw mo'y unsa ka makahadlok o kakuyaw ni kaimtanga uban sa wa nagyoy pagkalikawas niya na. No more escape.
Way kaiskapuhan tungod sa wa na'y katapusan. Mayagom ang mga dili magtutuon nining nasong kasakit. Gumikan sa ilang pagsalikway sa katubsanan o kapasayloan nga gitanyag nila ni Ginoong Jesucristo. Gitawag kining nasong dayon ng pagtuliso o horror sa Ingles. O ikaduhang kamatayon sanglit. Wa na may paglao mga pagkalingkawas. Bisan ganig pinagi sa pisikal nga pagkamatay. Wala. Ikawalo, sa higayon sa pagkaluwas at salvation, ang Dios Espiritu Santo muhimo sa pagmugna og tawhanong espiritu ngadtos magtotoo. The Holy Spirit will create a human spirit, or He will activate and live in and energize niya ng tawhanong espiritu sa higayon sa pagkaluwas. Karong adlaw tingali nagigsulti kag usa ka tawo kinsa buhi pisikal apan patay spiritualmente. Mao kani imo ginabuhat sa matag higayon nga makikukabildo ka og usa ka di magtotoo. Now, diha sa katao kinsa naluwas sa diha nga iyang higalas kalit lang misulti kaniya sa pag-ingon og bay naibaw ka ba nga patay ka. Ang maong mga pudong natural nakapakurat gyud, nakurat kadtong tawhana. So iyang gitubag ang iyang higalas pag-ingon og sagoy patay. Di man in taon ko patay, buhi kayo ko tanaw ako. Dugo o unod gud ko. Unya inon ko nimo patay ko. Ug unya gisundan siya sa pag-ingon. Sa higalas pag-ingon og dili bay. Patay ka espiritualmente. You are spiritually dead bay. Now tinuod kitang tanan nga mga patay spiritualmente. Kitang tanang tao. Wa gyud exempted. Apan sa dihang motuo kita, paminaw. Sa diha nga motuo kita ni Ginoong Jesucristo ingon nga atong manduluwas. Ang Dios Espiritu Santo mupuno sa atong kalag ug mohimo sa atong tawhanong espiritu sa pagkabuhi. That's what I said a while ago. God the Holy Spirit will live in, energize, activate sa atong tawhanong espiritu. Sa layang pagkasulti, iyang buhion. He will live in ang atong sa atong tawhanong espiritu o human spirit. Kung balikon, God the Holy Spirit at the moment of salvation will live in, energize, and activate our human spirit. Gipabuhi. Now, ang Biblia nagasulti diha sa Episod 2:5 niini. Bisan sa mga patay pa kita diha sa sala, spiritual nga kamatayon kini. Siya, ang Dios, mipabuhi kanato uban kang Kristo, pinaagi sa grasya kita nangaluwas. Now, diha sa Juan, Kapitulo 3, ang Dios mihisgot kanato bahin ni Nicodemo. Kinsa usa kadto siya sa mga bantugang Hudiyo nga pangulo sa iyang panahon. Now, ibaw naman tingali ka bahin ini kinabuhing Nicodemo. Panato lang gyapon ning balikon. Kinis Nicodemo mapasigarbuhon sa iyang kaugalingon. He was proud tungod kay tigampo unuhay siya makadaghan matag-adlaw. Tigtuon siya sa mga pagtulunan o balaang kasulatan sa karaang tugon, Old Testament scriptures, sa diniyos gyud. Og tigtuman siya sa kinasing-kasing sa tanan nga mga ritual o mga tulumanon sa mga Hudiyo. Iyang gituan nga gumikan kay siya timos gyud nga pagkamatarong. That he was self-righteous. Wa na siya magkinahanglan og usa ka manluwas.
Mo tay iyang gidahom. Apan kung tinuod pa katong tanan, di gyud niya matugkad kinsa gayud kini si Kristo, ang tao nga mihimog mga milagro. Naglibog man gud pag-ayo kini si Nicodemo. Ug may hinungdan nga buot siyang makikita kang Hesus, aron siya makasabot, aron siya pasabton. Busa miduol siya kang Jesu-Kristo sa panahon sa gabi, ug mi dayon sa pag-ingon. Anangano man siya, ngadto man siya gabi, dili adlaw. Katungod sa adlaw, labihang bisiha man na si Nicodemo sa iyang mga kalihukan lagi sa ilang relihiyon. So, mihingok siya. Mi kanang hinay siya adto kang Jesu-Kristo sa gabi, ug mi dayon sa pag-ingon, agalon. Iya pag yung gihatagag titulo ang atong Ginoong Jesucristo og agalon, Master. Way tao ang makabuhat sa mga milagro nga imong gihimo gawas kon pinadala siya sa Ginoo. Wa na diha kaniya ang Ginoo. Nanas Juan 3:2. Now niining tungura, wa si Jesus mo lang tugi kang Nicodemo o pag patuo kaniya nga siya si Jesus mo itinuod nga Mesiyas nga gisaan ngadto sa mga Hudiyo. Wa midiretso gyud si Jesus sa pagpadayag sa bugtong isyu nga mo'y menungdanon. So diha sa Juan 3:3 kini nagkanayon, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung siya matao pag-usab. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nangutan na dayon kinis Nicodemo kang Jesus pag-ingon og saan man pagkatao pag-usab sa katao nga tiguang na magkasud pa ba di siya tiyan sa iyang inahan aron magpagkatao pag-usab. Na mitubag kaniya si Jesus pag-ingon og Nicodemo, dili kini pisikal nga pagkatao nga akong gipasabot. Espiritual kining maong pagkatao. No, kini gud si Nicodemo, malagmit giila nga labing manggialamon nga pangu sa mga Hudiyo niadtong iyang panahon. Panuwa gyud siya sentido, ingno ta sa English, he did not have a particle of sense. Tinuod man nga dili siya mahimong mubalik og suod sa tagwangkan siya inahan. Matao lang siya pag-usab sa dihang ang iyang tawhanong espiritu. You remember? Human spirit, mabuhi tungod sa iyang pagtuo kang Kristo, ingon nga iyang manluluwas. Mura. Okay, laing prinsipyo, ang kinabuhi sa tao lumalabay lang. Ang kinabuhing dayon hangtod na sa kahangturan. Basta? Okay, adto ta si ikasiyam nga prinsipyo. Kita naluwas pinaagi sa grasya sa Dios. Matod pa ka na sa Episo 2:8-9 nga nagaingon, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Now, mangutan na ro ko kanimo. Nasinati ka ba sa pulong grasya diya sa Biblia? Ang Grigong pulong charis, C-H-A-R-I-S. Kaulugan kini nga wa kitay sarang mahimo aron kita makaangkon og kaluwasan. This is what we call total depravity. Total. Hingpit yung wa tay mahimo sa pagluwasan ng kaugalingon. Wa kita mahimo aron atong mapalit kini. Wala kita mahimo aron kita makabaton o katakos niini. Kay sa grasya, way binuhatan ang nalambigit niini.
No human good works involved. Ang grasya, mo nagiingon nato kanunay nga, we don't deserve it, we do not earn it, we do not work for it. So, kaya ang grasya, why binuhatan ang nalambigit nini? No human good works involved. Ang kaluwasan, usa ka gasa nga grasya gikan sa Dios. Ug way labot niini ang atong mga maayong buhat. Episode 2, 8-9. Silsil na di na yun na makalimtan nimong episode 2, 8-9. Naluwas kita, pinagi sa pagtuo lamang, kang Kristo lamang. We have been saved by faith alone in Christ alone. No sa dihang gilansang si Jesucristo dito sa krus, iyang giangkon ang atong mga sala. Ang matag sala nga nabuhat sa matag usa kanatong mga katawan. Yan ang higayon nga motuo kita kang Kristo ingon nga atong manluluwas. Ang Dios nga mahan muhatag kanatos diha sa iyang hingpit nga pagamatarong. 2 Corintios 5:21. Unsay gisulti diha? For he hath made him, ni Ginoong Jesucristo, to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. Now, so, ingon man sa iyang kinabuhi nga walay katapusan, gihatag kana sa Dios nga mahan nga ni kanato. Ang Dios ang magahimo niya na. Mo na gitawag nato grasya. Ang Episo 4:7 nagkanayon usab ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubuton ni Kristo. Walay bisan kinsa ang makapatin-aw bahin sa grasya sa Dios gumikan sa iyang pagkahibulungan to amazing sabton ug tugkaron sa atong tawhanong pagpanabot. Ang ato rang mahimo mao ang pagtamod niini, to honor it. Bisag unsa pa kamaing tao nato sa atong pagdahom sa atong kaugalingon, bisag pila pa kadaghang maing buhat ng atong mabuhat, dili yun nato maangkon ang atong katakos o pagkaangayan sa mga panalangin nga atong nadawat gikan sa Dios. Kasabot ka? Iya silang gihatag nganhi kanato tungod kay iya kitang gihigugma. Because he loved us. Ug sanglit, dili man mausab ang iyang gugma, bisag unsa kang ngilad ang atong pagpakasala, magapadayon gayud siya sa pagpanalangin kanato. Matud pa si 2 Korinto 4:15, gibuhat kining tanan alang kaninyo og sa mga magakadaghan ng mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios. Mulabi kadaghan ng mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Ugma atong hisgutan ang ikanapulo nga prinsipyo. Dinilang una kita kutob una o atong ipanginawon nga ikaw naka po-usap og mga pagtulunan niini. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan. Dili kami takos niini, O Dios. We don't deserve, we don't earn, we don't work for it. Ikaw nagapadayon gayud sa paghatag kanamo nining grasya. Salamat sa imong padayon sa pagtudlo kanamo sa imong kamaturan ning adlaw. Salamat sa among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagmalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon, pagtuki ni ining among tun-anan, the mark of a true believer in the Lord Jesus Christ. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.